Ma'am. Nasa di ka? Ha? Asa di ka uli? Ada, otra ada? Ha? Di ka homes? Asa dapit? Phase 1, Phase 7, sa Tisa. Tisa? Sa kata Sobaw? Oo. Ali? Pilay, paano mo pa Ika, pilahatag nun to? Ha? Pilahatag nun to? Ato una, kaya nakaplite ko Cinta. Cinta? Asa, diha lagi sa may gate sa may di ka homes? Di, Building 7, Ulra, Phase 1 ka. Lugay, magkay jeep na yun, magkay jeep ron. Mingaw jeep ron, sa Domingo? Ulra. Hindi na, raw ba na yung mga alas. Kaya na? Enggak, ukba lang. Ano? Bukuan ang tapong vaccine na akong galing. Hindi lang. Okay na? Oo. Okay daw. Sore. Ada. Terus. Aeroplane itu? Aeroplane. Okay lang kan mo? Ha? Okay lang kan mo? Unsa man? Tiga lang tiga sticker. Sticker. Libre sakyan ako na ron. Sige. Follow lang ko. Sige sir. Sige. Say, nanay ngalan na sir. Tiga lang tiga sticker para di na ka magkuan. Di ka matagbog pang ita. Kita lang naw eh. Pas ma-upload na ko da phone. Sige. Salamat. Salamat sir. Ang lamat. Di mana?